Samton hagbong? Samton hagbong. Ikaw ram lagi dia. Oh, kaong. Delay. Eh, Delay. Asa uban? Asam sila? Ay, kumpiyansa kita ko ni Magu. Ay, nagigaid ko man ng hagdan. isa ka man ko. Nagigaid ko man ng hagdan sa buwan. Aw, Yung mo unsa. kung na hadlo ka tagatanaw ko ni Magu. Na ni sakar ba eh. Daggan na naman yung nakuha eh. Ah, Oh, elag. Magbuhat mo steak ano eh. Adi na ana, daghan na kayo. Ilang Adrian or Sol, may pagwana ko. Do. So, ano eh? lakan sad. Sa? Labaw man sa lakan. O magkuha ng buwan ka ng ganahanap, yung tuya. Hadlok. Oh, manabuhig bukid. Kuha ni ha. Sa problema. Ah, Kuha ko yung